Ang mga pagbasa karon parihong naghisgot og bato. Sa unang pagbasa gikan ni Propeta Isaías, ang usa sa mga giya nato nining panahon sa Adbyento, naghatag ka nato usa ka katalagsaon nga hulagway o larawan sa Ginoo, ingon nga bato sa Israel. Ang tuburan sa panalipod, kusog o pagsalig, alang sa tanan nga naghupot og tinuod nga pagtuo kaniya. Nining maong panan-awon ni Propeta Isaías, iya kitang gipahinumduman nga gawas niining maong bato, walay mabuhi sama sa mga nangagi nga mga henerasyon. Matud pa ni Propeta Isaías diya sa pagbasa karon, gipakaulawan niya ang mga mapahitason ug iyang gitumpag o gipulpog ang ilang syudad. Mga igsoon, sa atong panahon karon, lisod kaayo para nato ang pagkumbinser sa atong mga kaugalingon nga bisan gani ang tanan natong nakab-ot nga mga kalampusan mahimong instrumento alang sa atong kalaglagan kung kini makapahidayo nato sa Ginoo ang bato sa atong kinabuhi. Anaa sa atong mga kamot ang mga kahimanan sa kadaot, dili lamang sa atong kaugalingong mga pamilya, kundili apil na ang kalibutan sa mapananglit sa mga bomba nga nuklear o guban pa nga makabungkag sa kalibutan. Mga igsoon, ang panahon sa Adbyento maghatag unta kanato sa kaalam sa pagtukod sa atong kinabuhi diha ug uban sa Ginoo, isip atong bato nga hingpit, luwas ug lig-on sa tanang panahon. Ug ang ebanghelyo karon naghulagway sa tao nga namati sa pulong sa Dios. Ug ang nagtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay ibabaw sa bato. Mga igsoon, nining ikalimang adlaw sa Adbyento, atong iyampo nga ang atong kinabuhi, pagtuo o pagsalig sa Ginoo, nagasukad gayud sa labing lig-on nga bato, ang atong Ginoong Hesus. Aron bisan unsa pa ang mga unos nga modasmag nato, dili kini maparog, dili matayog, hinunua, magpabiling lig-on, sa ingon maghatag nato kalinaw sa atong kasing-kasing. Ato kanang iampo.